Maayong hapon. Maayong hapon. Maayong hapon. God bless. God bless. God bless. Mga igsuon, karon untang adlaw, Valentine's Day, mapahinumduman unta ta nga ang tinuod nga gugma kanang mulahutay ug mulahutay ug mulahutay bisan sa mga pagsulay. Maunay tinuod nga gugma. Akong saludo sa mga magtiayon diha, married couples, nga wala gyud nagpadala sa mga pagsulay. Lahutay gyud sa kaminyoon because God blessed that marriage. Muna mga igsuon, pwede siguro natong itag ang mga magtiayon nga inyong kaila nga milahutay gyud sa ilang kaminyoon. Pwede nimong itag imong bana, imong asawa. And by the way, before I end, atong klarohon nga kini nga klase sa gugma dili lang ni alang sa mga magtiayon ha. Para ni sa tanan. Gugmang mulahutay. Now, tapuso nato pinaagi ni ining nasulat sa t-shirt. Mao dapat ni atong pagampo, mao dapat ni atong isulti sa usag-usa. Lord, this is all I have. It belongs to you. Amen. God bless and happy Hearts Day every day.